Maayong buntag, mga igsoon. Lanog kayo ako ang tingog. Okay. Magsugod ta sa pag-ampo atong iduko atong ulo. Nagaduol kami kanimo amo ang mahigugmaon nga amahan karong kabuntagon tungod Ginoo sa imuhang pagkamaayo sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Tanan o Dios nga kahibulungang mga butang nga amuang nasaksihan nga diin ikaw o Dios nagpabilin nga matinud-anon sa matag-usa namo ka kinabuhi. Ug Lord, amo yung gipasalamatan ka ug usa kini ka rason nga nagkahiusa kami karong kabuntagon sa pagsimba kanimo tungod o Dios kung kinsa ka ug unsa pud ang imuhang kahibulungang gibuhat sa tibuok kalibutan. Ginoo, dawata ang amuang pagsimba karong kabuntagon ug sa kami maminaw sa imuhang pulong tagay kami kaalam o Dios kay wala kami igong kaalam nga makasabot sa langitnong mga pulong nga gusto nimo isulti kanamo kung wala ang imong balaang espiritu nga magalamdag kanamo. Salamat Ginoo, kanimo gayud ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen ug amen. Sa makausapa maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag, welcome sa pinakaunang Domingo sa Pebrero nga diin kita nagkahiusa diha sa pagsimba o kung Pebrero kahibulog yun ta nga ang tibuok kalibutan nagselebrar gayud pod sa ginatawag nga Love Month. As a response to that, ako pod gitahasan sa ato ang mga elders to open this new month diha sa pagwali kabahin sa gugma specifically sa gugma sa Ginoo, and we will be looking into a very important nga figure in the Bible. He is one of the disciples of the Lord Jesus Christ nga gitawag og ang iyang ngalan mao si Juan, no? Or for the whole month of October we will be looking into the writings of John the Beloved, or ginatawag nato the Apostle of Love, and specifically duha ka sulat ni John, ang the Gospel of John and ang letters of John, which is the 1st, 2nd, and 3rd John, located at the end part of the New Testament, no, before the book of Revelations. And I hope excited mo. Kay excited ko nga mo journey aning pagtulunan tungod kay gusto nato kaluton, sabton, hibaluan kung unsa man gyud ang mensahe kabahin sa gugma sa Dios para kanato nga mo resulta usab nga kita mahigugma kaniya ug mahigugma pod sa usag-usa, which is what we know as the greatest commandment nga gihatag sa Dios or ni Ginoong Jesus kanato. Nganuman, or siguro kita nangutana karong kabuntagon nga nganong gitawag si John, which nga the Apostle of Love, or John the Beloved. Well, a few things about kay John. Siya ang pinakabatanon sa tanan ng mga disciples. Unya, kung nilantaw mo, kahibalo mo sa drawing ni Leonardo da Vinci nga The Last Supper, siya to ang pinakaduol ni Jesus nga mura siya og nag-lean towards kay Jesus, because that is how mura og ang closeness nila ni Jesus, ang intimacy nila ni Jesus. So, but more than that, there are few reasons nga nganong gitawag si John as the Apostle of Love or John the Beloved. Una ni ana kay kato ang iyang pagkasuod gayud ni Kristo. Jesus is described in his, or John is described sa iyang own gospel as leaning against Jesus didto sa Lord's Supper as a gesture nga grabe gyud ang intimacy nila ni Ginoong Jesus. Ikaduha, ang iyang pagkamaunungon didto sa cross, no, naay iyang faithfulness and loyalty to Jesus when all other disciples abandoned Christ during sa crucifixion. Si John was there. Siya na lang yun ang nabilin. So dili lang di ay si Judas
maoy ni traidor kang Jesus, dili lang si Pedro maoy ni biya kang Jesus at the cross, but 11 of the disciples left Jesus. Only si John the Beloved was there together with Mary didto sa atubangan sa cross. He was there at the foot of the cross during the crucifixion. Ikatulo, or pagkatinugyanan niya kang Maria. While there on the cross, Jesus entrusted Mary to John, inahan or babayi, tanawa ang imong anak, or gituring, or Jesus treated John as probably a brother, kay niingon man siya nga imong anak, unya anak, tanawa ang imuhang inahan, signifying a filial kind of love with Jesus and John. Unya naapoy gitugyan kang John nga mahimong pagmawala na si Jesus, mahimo na siyang balo, na agyapon siya'y pamilya nga mubantay ug moamuma kang Maria, which is si John. And lastly, I think this is probably the most important nga nganong the beloved ang angga ni Apostle John, kay ang iyahang pagsulat kabahin gayud sa gugma sa Dios. Labi na gayud ang 1 John, 2 John, 3 John, kana nga mga letters, makita nimo balik-balik ang pulong nga gugma sa Dios. Gugma, beloved, mga ingonana, no, paghigugmay. And then for the next nga mga Sundays, we will be looking into the key texts nga gisulat ni John to get to know more kung unsa man gyud ang kanang gugma sa Dios. Ang paghigugma sa Dios nga miabot kanato, nga naghatag kanato og katungod usab nga mo respond in love to God and in love towards other people. Because as we all know, ang pulong nga gugma karon is one of the most abused word dinhi sa kalibutan. In fact, if I would probably give you a piece of paper, matag usa kanato, ug moingon ko nga define love in your own words, I would probably receive different kinds of definition of love gikan sa matag usa kanato. Which is why it is necessary for us to understand love in its biblical sense, kung unsa man ang klase nga gugma nga gipakita sa Dios kanato. Pinaagi gayud kang Ginoong Hesus nga gisulat ni Apostle John the Beloved, ug kini maoy ato ang journey for the whole month of February. Na mga igsoon, we will begin with the book of John, especially in chapter 3. Ang una nga pagwali karong bulana or karong Domingguha, mag-focus sa tema nga si Jesus nga why susama. Why susama? Juan 3:1 hantod sa 21. It's quite a long passage to read, but this is a story nga kabahin gayud sa encounter ni Jesus ug sa usa ka Pariseo nga si Nicodemo. Importante kini mga igsuon because in the book of John, adunay usa ka tumong lamang gayud si Apostle John nga nganong gisulat kini niya. Kung moambak kita sa kapitulo 20 sa libro sa Juan, mao kini ang purpose nga nganong gisulat ni John ang book of John, ang the Gospel of John, para hangtod karon ato agyapong mabasa. Niingon si John the Beloved, daghan pagayud ang mga milagro ang gipangbuhat ni Jesus nga nasaksihan mismo sa iyang mga tinun-an nga wala masulat ni ining libruha. Now we know that in the Gospels there were so many miracles of the Lord Jesus Christ. Pero imagine, niingon si John the Beloved, nga daghan pagyud kuno kaayo nga gisulat nga mga milagro nga wala gisulat ni Juan, gibuhat ni Kristo nga wala gisulat ni Juan, because for him ang kining iyang gipangsulat nga milagro sa tibuok John is already enough, fitting to tell us kung kinsa gayud si Ginoong Jesus and the identity of the Lord Jesus Christ. And here it goes.
the reason nga nganong gisulat ang Book of John, apan ang mga nahisulat dinhi gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug kun mutuo kamo kaniya, may kinabuhi kamo nga walay katapusan. With all the chapters, 20 plus chapters of the Book of John, ang tumong og tuyo ragyud ni Juan nga apostoles sa gugma, nga ang tanan mo basa makakaplag kung kinsa gayod si Ginoong Hesus, ug sa ilang pagkaplag kung kinsa si Ginoong Hesus, mutuo sila kaniya. Kining pagtuo nga mo resulta sa kinabuhing walay katapusan. Ang unod sa pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang Kristo, ug siya ang anak sa Dios, ug ang mutuo kaniya adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ang kining pulong nga pagtuo, mutuo. Actually, if you look at the Book of John, it is written 98 times. 98 kabalik-balik gisulat ang pulong nga mutuo, believe, have faith. 98 times. And very interesting, it is more on the verb form, action word. You will not see a believe in or faith in the noun form sa Book of John. It's always in the action word, believe, verb nga form. Which tells us kung unsa gyud ay gusto ni Juan, no? Pagtuo nga dili lang passive nga mosulti lang tagatuo man ko, kundi pagtuo nga adunay aksyon, makita, tataw sa kinabuhi sa tao. And it appears 98 times in the Book of John. In fact, ang John chapter 1 up to chapter 3, mauna siya ang pundasyon gayud ko nga gisulti ni Juan kung kinsa gayud si Ginoong Hesus, aron nga pag maabot ka sa sunod nga mga kapitulo sa libro ni John, daghan kaayo didto ang gipangbuhat ni Kristo, isip timailhan ug ebidensya kung kinsa ang identity kining Kristo nga ginganlan og si Ginoong Hesus, si Jesus. Maunang importante nga sa John chapter 1 hantod sa chapter 3, maatuan ang makaplagan ang tinuod nga identity ni Jesus aron ang mga gibuhat niya, the rest of the chapters would only prove kung unsa to ang gi-state ni John, labi na sa chapter 1, 2, and 3. Ang chapter 2 also tells us of the story. Lahi gyud ang Book of John kung ikumpara nimo sa Matthew, Mark, ug Luke. In the Book of John, there is the chapter 2. There is the first miracle nga gibuhat ni Jesus, which is not actually written by other apostles or other gospel writers. Nga naman, because for John, it is important to clarify kung unsa ang gibuhat ni Christ and unsa pud ang response sa disciples during that time. Pirmiro nga milagro ni Jesus was water into wine. Unya, sa pagkita sa milagro sa mga disipulo, John chapter 2, I think it was in verse 20 or verse 11, the disciples believed. Nituo kang Jesus. John chapter 2, 11. Pagkakita nila nga giturn ni Jesus ang water into wine, the disciples believed. But at the same time, sa pag-abot ni Jesus didto sa usa ka lugar, which He made also many miracles, the crowd also believed. Verse 23 of John chapter 2. Pero makita nato nga there is a difference in the belief of the disciples versus the belief of the crowd, because ang belief sa disciples, we know as the Book of John unfolds, it was, although paling-paling usahay, but because of the grace of God and the power of the Holy Spirit, it was a committed kind of a belief nga miresulta sa Book of Acts nga ang mga disipulo nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo.
bisan og lisod ilang kahimtang, bisan naay daghang mga paglutos. For the crowd, they saw the amazing miracles of the Lord Jesus Christ. They believed. But sa panahon nga nitudlo na si Ginoong Hesus, ug mga bugat nga pagtudlo, labi na ug moabot ka sa John chapter 6, hinay-hinay na nga wala. So mga igsuon, importante di ay gihapon, we need to qualify kung unsa man gyud di ay ang klase nga belief nga imuhang pagtuo diha kang Ginoong Hesus. And unsa man gyud di ay, nganong makaingon man ta nga dapat mutuo kita kang Ginoong Hesus? Nganong wala may susama si Ginoong Hesus? What would push us to really believe in this person? His name is the Lord Jesus Christ. Nga kaning ato ang pagtuo mo resulta man sa kiniklase nga kinabuhi ug sa kinipod klase nga panalangin nga diin matud pa sa Book of John nga naa kitay kinabuhi nga walay katapusan. Now John chapter 3 would clarify this. Kay nganuman kining tawo nga si Nicodemo matud pa sa Juan 3:1 hangtod sa 2, may usa ka tawo nga ginganlan og si Nicodemo. Siya usa sa mga tigdumala sa mga Hudiyo ug sakop sa pundok sa mga paraiso. Take note of this. Si Nicodemo kay usa ka Pariseo. Usa ni ana kag gabi miadto siya kang Hesus ug miingon siya kaniya, Rabbi or teacher, nahibalo kami nga ikaw magtutudlo nga gipadala sa Dios, dili ka ordinaryo nga magtutudlo, tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong gihimo kun wala ang Dios. Now Nicodemo was one of those who have heard or probably have seen the miracles of the Lord Jesus Christ. Just like the disciples nga nakakita sa milagro, just like the crowd who also saw the different kinds of miracles of Jesus in John chapter 2. Pero naay gusto si Ginoong Hesus nga klase sa pagtuo nga dili dapat nga susama sa mga crowd kundi dapat susama sa pagtuo sa mga disciples, which is a committed kind of belief. Kay sa pagsulti niya nga nagtuo or nahibalo kami, kay nakakita man mi, ikaw ang magtutudlo nga dili susama sa lain nga magtutudlo, kay gabuhat man ka og milagro, gikan gayud ka sa Dios. But is that enough? Is that faith enough? Sakto ra ba nga moingon ka nga, gatuo ko, kay ako ang nabasahan sa Biblia nga milagroso ka nga Dios. Is that enough? Well, for Jesus, it's not enough. Kay nga naman, nipadayon man si Ginoong Hesus sa pagsulti nga ang milagro nga nakita or nakaplagan sa mata ni Nicodemo is not enough to know that Jesus is a miracle worker. Kinahanglan gyud nga kanang milagro nga imuhang nakita nahitabo pud na sa imuhang kaugalingon nga kinabuhi. And Jesus was very clear about this because right away Jesus said these words. It's not enough to see the miracles and say nga mutuo ko nga ikaw magtutudlo, maayo nga magtutudlo, gipadala sa Dios, kundili ang kana nga milagro nga imong nakita dapat nahitabo pud na sa imong kinabuhi pinaagi sa pagka born again. Now many times the word born again has become a allergy to many non-Christians or non-born again. Kaya nga naman, we think of the word born again nga usa ka relihiyon. No, unsa ganito'y imuhang relihiyon? Born again ka kanang alive-alive. No, ingon anak man na, no? And sometimes it has become a source of joke sa imuha kung ikaw lang ang born again among the group nga puro lahi og religion. Ay, born again dai ka. Dito dai ka sa simbahan nga born again, alive-alive. But when you read John chapter 3, it's not a religion.
Jesus is not talking about a particular denomination or a specific church, but it is a status of our spirit. Our spiritual lives nga nabuhi gikan sa pagkapatay. Way umoy nga espiritu tungod sa sala niingon si Jesus, you must be born again. Sa unsa nga paagi, unsa man ang born again, nangutana si Nicodemo, dili man pwede nga mubalik ko sa ako ang inahan, kadako na nako, kagamay sa akong inahan. Mubalik ko sa tiyan sa akong inahan, aron mo magpakatao ko balik. Ningon si Jesus, dili man diha sa unod nun nga pagkatao balik ang ako ang pagpasabot ni Nicodemo, kundili dapat ang usa ka tawo matawo pag-usab, must be born again, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Ug kung ang tawo matawo pagbalik, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, aduna na siya comprehension, spiritual comprehension, makasabot na siya sa labtunon sa Dios, kabubuton sa Dios, ug makabalo na siya kung unsa ang movement sa balaang spirito, just like where the wind goes and where it comes from. Matud pa ni Jesus. Being born spiritually or being born again is signified by these two words, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Now the water here is not the water baptism, but it's about the cleansing of our sins. Nga maoy kana bitawon sa templo, Jesus our sanctifier, there is a big laver diha, puno na siya og tubig nga before mosulod ang usa ka tawo sa templo, manghugas usa siya sa iyang mga kamot. That signifies the cleansing of our sins, specifically ang pari nga mosulod sa templo. The laver, the water that cleanses us from sin. Unya, ang spirit is of course ang gahom sa balang spirito nga mahimong buhi ang imuang spirito gikan sa kamatayon. And we don't take this as two separate things. These two things come into one. Mao kini ang nag-signify nga ikaw na tawo gayud sa pag-usap. Unsay ebidensya? Makasabot na ka sa kabubuton sa Dios, aduna kay taste or aduna kay appetite towards the things of the Lord. You understand the movement of the Holy Spirit in your life, na anay conviction of sin and all that. Spiritual comprehension nga gikan sa Dios is something beyond kaning atoang intellect. Kanang bright kaayo ta. That is not spiritual comprehension nga gipasabot sa Dios. It is something nga gihatag sa Dios, a gift of God, nga gikan sa balaang spirito, that you are able to discern. Makasabot na ka, aduna na ang paglihok sa balaang spirito sa imong kinabuhi that will result to a genuine transformation sa imong kinabuhi. Now, Nicodemus came in during the night, gabi. Kay nga naman, sagol man ni kaulaw. Nga ako Parisiyo, mutuo ko aning anak sa karpintero. Yes, gabuhat siya milagroso nga mga butang. Pero curious ko, pero maulaw ko nga makit-an ko, nga mutuo ko aning tawhana. Now, that is not yet, siguro na ay hinay-hinay nga transformation. The Holy Spirit is working in his life. But one of the things that is an evidence gyud nga ikaw na tao pag-usab is ang genuine transformation nimo gikan sa kinabuhi nga naas ka ngitngit, nga karon naa na sa kinabuhi nga naa sa kahayag. Bisag lisod ang kinabuhing Kristohanon, yet you stand before what is true tungod kay kabaluman ka nga iya na sa Dios. That's spiritual comprehension. Nga gikan sa tao nga na tao pag-usab. It is not enough to simply see and know that Jesus can do miracles. We have to experience the miracle of God firsthand in our lives. I would say,
that it's probably the greatest miracle that can happen to you. The greatest miracle ever. Nga ang tawo nga galakaw padulong sa impyerno tungod sa atoang sala, gibag-o, gikuha sa Dios gikan didto sa kamatayon o gitagaan o kinabuhing walay katapusan diha ni Ginoong Hesus. Being born again, the greatest miracle you could ever experience, found only in the Lord Jesus Christ. Again, Nicodemus could not understand this. Dili lagi niya masabtan ang spiritual comprehension, ang kaalam nga gikan gayud sa Dios. Mao nang nangutana na pud siya, how can this be? Niingon siya na pud, unsaon pagkahibalo niini? Tubag si Ginoong Hesus. Di ba magtutudlo ka? Di ba inila ka nga teacher sa Israel apan wala ka masayod niini? Now, many of us throughout our lives, we know many things about the Lord Jesus Christ. In fact, some of us may have taught other people about the Lord Jesus Christ. Mutanaw ta sa balita karon, naatay conviction nga dili gyud na dapat kay ang gitudlo sa Biblia kiniman. Pero unless there is the genuine transformation in our lives, nga makita gayud nga ikaw nagkinabuhi nga sunod gayud sa pulong sa Dios, then you will not be able to know or dili gyud na mapamatud-an nga ikaw gayud nakasabot o nakatuo sama sa pagtuo sa mga disipulo. Kay si Nicodemo, gatudlo siya sa pulong sa Dios. Yet he did not truly understand. All his life, Nicodemus was devouring biblical truths in the Old Testament. He was devouring this knowledge. He became a Pharisee, a teacher of the law. But to be able to open the endless blessing of God, the greatest miracle in our lives, kinahanglan siya again of spiritual comprehension. Paunsa masabtan ang spiritual comprehension, kinahanglan ka na nga naay intimacy diha sa amahan. Suod kita diha sa amahan. Our biblical or vocational or ato ang common sense knowledge are only useful at a certain degree sa ato ang kinabuhi. But it could never give us the spiritual insight to live a holy life pleasing to the Lord. And most of all, kining atong nahibaluan dinhi sa kalibutan, dili gyud ni makadala nato sa kinabuhing walay katapusan. Now, naaman tay dakong problema. Kay ang dalan lamang sa kinabuhing walay katapusan kay ang pagkasuod nimo sa Dios, dili man na nato kaya. Dili gani kaya ni Nicodemo nga gimemorize na ni Nicodemo ang first 5 books of the Bible. Ikaw pa kaha, ako pa kaha. Dili nato na kaya. Our great problem is our sin that is in us. Dako kayo nga babag nga diin dili kita makaadto sa amahan tungod kay pagkadunot gayud ang ato ang kasing-kasing, ang ato ang kalag, grabe kadunot, grabe kabaho. Isaiah 59:1-2 tells us nga ang ato ang sala have made a separation between you and your God, and your sins have hidden His face from you so that He does not hear. Dili kadungog ang Ginoo tungod sa atong sala. Dili ta masuod sa Ginoo tungod sa ato ang pagkamakasasala. Klaro kayo na. So, dili lang di ay nga dili ka makatagamtam og kinabuhing walay katapusan tungod sa sala, kundili ang atoa pong kinabuhi diri sa kalibutan, grabe gayud ka miserable kay wala man ang spiritual insight and comprehension nga gikan sa Dios. Klaro kayo na ang gisulti ni Ginoong Hesus kay Nicodemo. Daghan kay kag naibaluan Nicodemo. Pero wala ka kahibalo nga sa kinasuluran nimo dunot ang imuhang kalag, patay ang imuhang kalag.
And that is where now Jesus brought up the situation of the Israelites. Dito sa Numbers 21, Jesus alluded to the serpent in the wilderness. Jesus recalled that. Unya, just a kanang run through with this. Ang halas sa kamingawan, nag-remind kang Nicodemo, una, nga ang Israel makasasala. Nga sila dili matinud-anon ug wala sila'y pagtuo sa Dios. Versikulo 4 hangtod sa 5. Ang resulta niini, nabati nila ang kapungot sa Dios. That is verse 6 of Numbers 21. Sa unsa mang paagi didto sa mga halas. Number 6, very mga daghan kay mga poisonous nga mga snakes nga gipangpaak kasagaran or maybe tanan sa mga Israelites niadto sa wilderness. Og ikatulo, tungod niadto naghinulsol ang Israel. Nitawag sila sa ngalan sa Dios ug nangayo sila pasaylo. Ug ikaupat, gitubos sila sa Dios. Paunsa? Pinaagi sa bronze nga halas nga gibutang sa kahoy ug gialsa ni Moses. Nga kung kinsa ang mulantaw adtong bronze nga halas, maayo gikan sa poison of the snake. However, mga igsoon, kining nahitabo sa Old Testament, this redemption through the bronze snake hanging on a piece of wood was merely a temporal salvation. Pero it's a symbolic nga gakinahanglan gayud ang pagbalik sa Dios, paghinulsol, pagtuo sa Dios aron makakaplag kita og kaluwasan. Dili lang sa physical nga poison, but the poison of sin that has crept through us gikan pa sa atong amahan nga si Adan nga gipasa kanato. We are dead because of our sins. Kinahanglan kita nga mubalik, mutuo, maghinulsol diha sa atubangan sa Dios ug ato ang matagamtaman ang kaluwasan sa Dios. But unlike any serpent or unlike any man or any other animals, ang sakripisyo ni Ginoong Hesus didto sa kahoy, sa cross, sa Kalbaryo, offered a permanent, eternal salvation from the wrath and the justice of God. Maunang naabot si Ginoong Hesus sa Juan 3:16. Kinsay ka memorize? Binisaya be, kinsay ka memorize binisaya? Ingna ang imong abay. Juan 3:16. Sige daw. Nakadungog ko gamay nga huyo-huy. Pero in English, memorize gyud no? Memorize gyud in English. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makaangkon hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Pagtuo kang Ginoong Hesus. Mao kini ang muluwas kanato gikan sa poison sa sala nga naa sa ato ang kinabuhi nga moresulta kanato nga makakaplag sa kinabuhing walay katapusan dili malaglag. I have a friend, usa ka pastor nga niingon siya nga naaday usa ka babayi, a missionary that came from gikan sa US, nisulod sa ilang simbahan ug nangita og usa ka pastor. Sa kinsa man gani ang pastor diri. And this is a story that he told me. Niingon din siya nga ako ma'am, ako ang senior pastor ani nga simbahan. Niingon siya na ako'y gusto i-share nimo or ipangutana nimo pastor. Ug kung makatubag ka niini kay tagaan ka nako og blessing. Ako di ay si Mrs. So and so, I came from the US, I am a believer, a Christian, gusto pud ko mo bless sa imuha. Pero na ako'y gusto ipangutana. Kabalo man gyud ko pastor nga memorize na man gyud nimo ang John 3:16. No kay very familiar og pinaka famous nga verse
in the whole Bible. Pero pastor, kabalo ka unsay John 3:17? Bantay-bantay ta kay basig katong bayhanon mo balik to, taga Cagayan de Oro biya to. Basig muduol pod sa imuha, manghatag og blessing kung na-memorize pod nimo ang John 3:17. Unsa man ang John 3:17? Ay, wag yun, di kita kadawat sa blessing atong, no, murag 5,000 ra ba to ang nadawat ni Pastor atong panahon na. Salamat na lang sa Ginoo kay si Pastor naka-memorize sa John 3:17. Ingko mas maayo pa kanako bay kay ako makalimot ko sa John 3:17. Ang ingon sa Juan 3:17, kay ang Dios wala magpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron hukman sa silot ang katawhan kundi aron sa pagluwas sa mga tawo. Now this is talking about the first coming of the Lord Jesus Christ. He did not come to judge. Kaya nga naman, kung si Jesus sa first time nianhi sa kalibutan, He came to judge, wala na ga-swimming na tangtanan sa impyerno tungod sa atong pagkamakasasala. But He came to save. Paunsa nato makaplagan ang kinabuhing walay katapusan, ang bag-o nga kinabuhi, ang pagkatawo sa pag-usab, diha lamang sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Na this is a message nga dapat balik-balikon gyud nato sa atong kinabuhi. Whether we are new believer, old believers, or wala pa ta nakakaplag sa being born again pinaagi kang Ginoong Hesus, we need to share this truth to ourselves. Kaya nga naman, naamanggoy tendency nga mahimutang garbuso sa ato ang trabaho. Dili ba? To those of us who have been Christians for many decades, dili ba usahay matintal ta nga musulti sa atong kaugalingon? Nga angayan lang ko nga i-bless ni Lord, kay daghan man ko gibuhat para kaniya. Nganong kining usa ka bag-o pa nga Kristohanon, nganong murag siya may ulo-ulo dinhi sa simbahan, nga ako daghan naman ko gibuhat para sa Ginoo. Sometimes we forget that the Christian life is a matter of constant faith, committed faith in the Lord. It doesn't matter kung unsa may nabuhat nimo kaniadto, just as kanang gusto ni Pablo kanato, that we always strain forward to the prize that is Jesus Himself. Whether you are an old believer or a new believer, we need to understand that the Christian life is about faith. To enter into the Christian life, the kingdom of God requires faith in the Lord Jesus Christ. And to continue on sa gingarian sa Ginoo requires faith in the Lord Jesus Christ. Mga igsoon, nganong walay susama kang Jesus? Walay susama si Jesus kay tungod kaniya nahimong tataw ang hingpit nga gugma sa Dios nga nagdala og paglaom og kaluwasan sa mga nasalaag. It was God's love who initiated the salvation process. Ang gugma sa Dios, gihigugma gayud sa Dios. In fact, in the English, John 3:16, for God so loved. Past tense. For God so loved. Past tense. Wala pa ka nahimugso, gihigugma na ka sa Dios. Wala pa nahimugso ang kalibutan, gihigugma na sa Dios si Philip, gihigugma na sa Dios si Marvin Joe, gihigugma na sa Dios si Jerome. Wala pa nahimugso ang kalibutan, for God so loved. Isn't that amazing? Brothers and sisters, walay susama si Jesus. Nga tungod kaniya nahimong tataw, klaro, Jesus embodied this love of God. Nga through Jesus Christ, we have tasted and seen the love of God, which was once a mystery, especially sa Old Testament believers. But in the New Testament, Jesus embodied the love of God. That while we are sinners, Jesus did what? Christ died for you and me.
bisan kita makasasala pa. That those who receive the God's love in Christ, dili ta mamatay, but we will have eternal life. We will not be judged anymore, but we will be saved. We will not be in darkness anymore, but we are in the light. That is in verse 18 to 19. And in verse 20 to 21, those who receive God's love by faith in Jesus, we will not be doing evil anymore, but we will be fashioned to do God's work, the good work that God has prepared for us. Kabalo mo mga igsoon, right after this, naputol man ang story. Wala man ni padayon kung unsay nahitabo ni Nicodemus, no? After gastorya sila ni Jesus Christ. But we see a certain hint nga hinay-hinay si Nicodemus gihikap sa balaang spirito ug hinay-hinay pod na himong magtutuo kang Ginoong Hesus. It was not an instant conversion nga nahitabo kang Nicodemus, but a slow one. In John chapter 7, Nicodemus challenged his colleague, iyang gidipinsahan si Jesus, to follow the law and paminawon usa si Jesus before i-judge siya. Nga murag na hinay-hinay nga conviction nga niabot sa kinabuhi ni Nicodemus. In John chapter 19, this is one of the kanang usa sa mga turning point ni Nicodemus, nga siya ni palit og mga mixture of myrrh and aloes, about 75 pounds, to help in the burial of Jesus. Mahal kayo ni siya nga mga spices, publicly associating himself, nagpaila siya nga naa siya'y pagtuo ni ining si Jesus nga gilansang dito sa cross. You know what? Tradition tells us nga si Nicodemus actually became a saint in the Anglican tradition. Accordingly, through tradition, he was baptized by Peter and John. He was stripped of being a Pharisee. In fact, he was expelled from Jerusalem and began to live his faith in the Lord Jesus Christ. That's tradition. No? Dili gyud na nato ma-confirm, but because he is a saint in the Anglican Church, it might be nga tinuod gyud ni siya nga nahitabo kang Nicodemus. Again, mga igsuon, the most famous verse, John 3:16, tells us the need for sinners like you and me to believe in the Lord Jesus Christ. Ang atong paglaom should not be in our family wealth or our prestige. Our hope should not be placed on our accomplishments in life. Believing in the Lord Jesus Christ is our only hope in this world. And dili lang ni siya acknowledging some information that seems to be true, but it must result sa greatest miracle, that the Lord Jesus Christ will make our faith alive, our spirit alive, that will result in genuine transformation sa ato ang kinabuhi. Resulta ka na into our intimacy with God. A life that is intimate with the Lord understands the things of God and will result into a blessing of eternal life nga maghatag ka natog tinuod gayud nga paglaom dinhi sa kalibutan. Walay susama si Jesus kay tungod kaniya nahimong tataw ang hingpit nga gugma sa Dios nga nagdala og paglaom ug kaluwasan sa mga nasalaag. Sama kanimo, sama kanako. Mag-ampot ta mga igsoon. Salamat o Dios sa imuhang pagtudlo kanamo karong kabuntagon. Sa imong dakong gugma nga nag-initiate Ginoo sa imuhang gahom o sa imuhang desire o sa imuhang mission. That is to save people like me, like all of us, nga makasasala gayud. Ug diha kang Ginoong Hesus who willingly came down and gave His life on that cross of Calvary. Nga diin ang imuhang hustisya ug ang imuhang gugma nagtagbo
nga ang imong tanan kapungot, imuhang gibutang diha kang Ginoong Hesus. Nga didto sa cross, nabati ni Jesus ang hellish experience where the intimacy that He had with you, O Father, throughout eternity past. Kadto wala nabati ni Ginoong Hesus. That's why He said on that cross, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Yet at the same time, love was there. Nga tungod sa imuhang dakong gugma sa tibuok kalibutan, O Diyos, imuha kaming giluwas, pinaagi kang Ginoong Hesus. Aduna na kami paglaom diha sa pagtuo namo kang Ginoong Hesus. There on the cross, justice and love. Nakita namo diha kang Ginoong Hesus. Tabangi mi Ginoo nga mutuo kang Ginoong Hesus ug kaniya lamang. Sa pagsulod namo sa imong gingharian ug sa pagpadayon namo og pagkinabuhi sa imong gingharian. Tabangi kami nga mutuo kanunay kanimo, musalig kanunay kanimo. Ug dinhi namo Lord makaplagan ang kinabuhi nga malipayon ug kinabuhi nga walay katapusan. Kanimo ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Atong palakpakan atong Ginoo mga igsoon.